tirada to ron. Lagi ikaw. Lagi ano ron? Ayun lo. Lami kau saging kau ba? Tagbukid lo. Motok saging to. Ang kasagingan? Magdal saging. Mungita ka daw. Ay katong Bukiran. ito sagingan ni Pagjuwil. Sige. Mata saging dito. Tah, dapat kay. Tara. Sayo Lami pa. kaon ba? Ay go. Saging kau. Tiba kita ni ron. Ana betul lo. Ya, dito ka sa babaw. O diha ka subos. Si, Dili ko subida ko diri. patay saging. Duh, saging. Saman. Bro, Uy. Sik tao to. daw. Dun, bro. Bantay ko diri. Sige. Ay, gahit mo. Takpan sa galing. Sudah boleh nak mbak. Gago. Uy, hala pa. Lupa ko dun. Saman tara. Mga bobo. Plano yan eh. Be, bida sa bukid. Bidaw sa nakutong. Saging dito ba? Kaya ba sinog mawa? Hinuon to dito. Nung adaan ha? Ay, nakatuba ko. Palit ito ginamos. A few moments later. Punta ka na lang ka. Pamunga, magkapalit ang ginamos. Mga panuhak ng ganyan mga tao. Ito ni bag-uha ba? Ako, karoon tayo ni kawat oh. Wa pulos ni mga tao kita nananom. Kita mo nagpadako. Wa or reglen tao. Imbis nagdahom ko nga maoy ako ang ibaligya ro may palit og bugas. Ang tingnan ni tawhanan ni sakpan lang nako doon. Atay do. Ipagnul ba to ko daw? Pangat baglon bitaw no. Pagtarong na to nito. Hindi ka taglay ba? Pangita taglahi. Taran lang na. Anong pislan ya pula? Dito tao. Tunay gong to. Cerita. Dah. Ito na. Ito kuha gaw. May bantay dili. Sige. Sige, tigiya, mudot. Guwang yun na ba? Paano masabi? Wala na, mailan mo na. Ilupad mo na ah. Padali gaw, simabtan taron. Masisira ang buhay mo. Hoy! Kamu din mo tipanguha dari saging ha? Sakpan talo mo ron! Pino ba mo stik-tik? Tunggu. Tigiya gaw. Dagan. May sundang. Uangat buoy kun ba? Sa katong kauban ron. Dapat siguro to ba? Go! Oh, what are you talking about, man? Asa na magagaw? Atay gibiyaan mo ko sa buwan. Dito sa siguro dali. Nabuto mo itong kauban. Dapat to ba? Wala ka panuhak ko. Gibiyaan mo na sa buwang mo. Go! Uy! Atay ka gibiyaan mo nimo. Ang kagikan ay! Ay, Ano, grabe din na ganay ka mo. Ang gawan ko ba ka? May asap na tingin. Kasi makit ang tatarong. Bantay-bantay ha. Nah, barangay kita ang pagmaba. Niya usap ni. Gumang na. Oh, gumang na gaw.
Ang tagiya, wala kang kita na sa to. Wala ta kita wala na. Nagkuglawas mga tawanan. Stop it. Get some help. Uy! Mura gid ay nagawa ko sa ha? Biglunan ka ni, kaya may na lang ka. Nakita ro dia. Ha? Sige, sige. Oh, isang to. Sige, sige, sige. Ang istorya. Kita niyo lah, kita niyo. Mata ni. Ako man naman ko istorya to, no? Ano lang ko? Hoy! Sakam! Pino ba mo tik-tik? So. Ah, brother. So. Ayo, so. Wah, pakai beli.